Brazil, bag-ong nag-una sa pagpanguma sa langyaw nga nasod, lugar nga diha nag-agay-ay ang Rio Preto sa tibuok tuig. Ug ang likod nga senaryo sa Dolnara Oasis Farm mao ang Sehado. Kini ang Dolnara Oasis Farm. Kaming tanan nagpuyo ingon nga managsuon usa ka pamilya. Diri namo giugmad ang damgo nga organikong agrikultura. Dinhi nagsugod ang paglaom og kalipay sa tanang katawhan. Kini ang Dolnara Oasis Farm. Natukod niadtong 1994 na ikapin 20 kasanga sa tibuok kalibutan ang Dolnara, lakip ang Korea, Estados Unidos, Japan, China, Russia, Central Asia, Kenya ug Pilipinas. May 15 anyos nga kasanatian sa agrikultura sa lain-lain nga nasod. Ang trabaho sa Brazil gisugdan niadtong 2009, nakuha ang Ojo Verde Farm sa Laranjao Paulista sa estado sa Sao Paulo ug ang Santo Rosa Oasis Farm sa Bahia. Ang Himangso Farm sa estado sa Bahia adtong 2010 ug ang Manhattan Farm sa lungsod sa Bahira sa estado sa Bahia. May sumada nga 40,000 hektarya ang kaumahan nga nakasiguro uban sa misyon makaani sa pinakasustansyadong pagkaon nga pinakataas ang klase. May katuyuan sa panglobo nga organikong pagpanguma, subli-subling nagpadala ang Dolnara sa Brazil sa ekspertong mangunguma para mapabarog ang mga infrastruktura alang sa pangkinatibuk-an nga pag-research o paglambo sa agrikultura. Lugar nga nagmugna sa lunhaw nga paglaom, budiga sa pagkaon alang sa kaugmaon sa tanang katawan, kini ang Dolnara Oasis Farm. Ang kalibutan nag-anto sa klase-klaseng mga sakit. Sa South Korea lang, usa sa tulo ang namatay sa kanser. Ang usa sa lima na ay diabetes ug 1/3 sa bag-ong gianak na ay atopic dermatitis. Mga sakit nga dili man tungod kay kulangan sa pagkaon kundi gumikan sa abusadong paggamit sa mga kemikal ug mga pesticide nga abono ug GMO nga maoy naghimo sa dili maayong pagkaon. Aron atong ampingan ang atong kaugalingon, pamilya ug tibuok katawhan, dili malimod nga kita naa na sa kritikal. Maong nagsiguro mi sa pagtanom sa sustansyado luwas nga mga pagkaon. Katuyuan sa Dolnara Oasis nga masiguro ang pagkaon gikan sa organikong pagpanguma, mao nga angayan nga di kalidad kaysa daghan tuod pero ubos ang klase. 28 anyos nga wala mi migamit sa pesticide, chemical nga abono ug mga herbicide. Gisubay namo ang dalan nga mag-amping kaysa mga pura. Giuna nga mapasiguli ang palibot aron maluwas ang kayutaan. Dugay nang gihatag og bili sa Dolnara ang lumad nga mga binhi. Pinaagi sa pagpanguma sa mga binhi, napadaghan ang lumad nga mga binhi nga nawala gumikan sa GMO. Kada tuig, nakaani kami sa kinatasan nga mga klase subay sa pamalaod sa Brazil o sa International Organic Certification. Nagtanumi sa mga lugas, prutas o tanon gamit ang pamaagi nga 100% organikong pangsagol para makaandam sa sustansyadong mga pagkaon. Lugar nga gawas nun sa katalagman ug para sa kaayuhan sa tanan. Kini ang Dolnara Oasis Farm. Ang Dolnara Oasis Farm maoy komunidad sa organikong pagpanguma. Kung sutaon gyud ang gamot sa tanang katawhan, mahibal-an nga kita usarad ay kapamilya. Ang Dolnara Oasis Farm naglangkob sa mga membro nga nagkaoban gikan sa Korea, Japan, US, Denmark, China, Taiwan, Russia, Pilipinas ug uban pa. Nagpuyo kami ingon nga malipayong komunidad nga magkapamilya nga nagkinabuhi pinaagi sa panudlo ni Teacher Sokson nga nagtagad sa tibuok katawhan ingon nga usa ka pamilya. Inay nga motawag nga presidente o direktor, kada usa gitawag nga kuya, ate, angkol ug ante.
Nagkinabuhi ingon nga usa ka pamilya nga naghigugmay ingon nga managsuon nagpuyo uban sa communal sharing ingon nga magkapamilya nga ang tanang butang atoa. Nagkinabuhi uban sa pagserbisyo, pagdiboto sa usag usa. Sa Dolnar Brazil Farm, daghan ang mga pasilidad. Ang elementarya, middle ug high school giaprobhan sa panggobyerno sa Brazil sa balanse sa paghumol o pamatasan ug kinaiya para maatiman ang umlabot nga kaliwatan uban sa panlantaw nga tahuron ang Dios ug higugmaon ang usag-usa para sa bag-ong kaliwatan nga andam mopadan-ag sa kalibutan. Na ay 2,800 square meters ng mga pasilidad para sa mga idaran, na ay auditorium, cafeteria, swimming pool, mga pananom ug harden. Di kalidad nga Silver Town para sa mga senior citizens nga malipayon diha sa ilang bulawanong katuigan uban sa kompleto, moderno ug bag-ong mga kagamitan. Dugang pa, gitukod ang Quafor nga kooperatiba para sa pagpanguma nga magtanom sa sustansyadong pagkaon para sa kalibutan. Gitukod ang Oasis Orchid Complex nga gitamnan sa mga bulak ug punuan sa prutas, ug ang Oasis Performing Arts Department gitukod para sa arte pangkultura. Sa panahon nga nagkuptanay kamot ang tibuok kalibutan, gipatunhay ang himsog nga panghuna-huna, sustansyadong pagkaon nga pamaagi para maampingan ang atong kaugalingon atong pamilya lakip ang tibuok planeta. Dinhi gituman ang kaugmaon sa bag-ong paglaom ug kalipay. Kini ang Dolnara Oasis Farm.